matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Biyernes, pizza 23 ng buwan sa Enero ng tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa ato mga balita 18 ka panimalay na sunog sa Barangay Saray kagahapong adlaw. Mga homeowners mitambong sa public hearing alang sa programa sa Urban Poor. Mga bakanting stalls gi-award ngadto sa mga vendors sa Tambo Market Livestock Auction Market. Presidente Marcos nakagawas na sa ospital human makasinati og discomfort. Daghang mga basic commodities walay pagtaas sa presyo. Sa gawas sa nasod Japan ug ASEAN magtambayayong alang sa AI development. Balita sa kinabuhing Kristohanon, lalaking nipatay og pastor og uban pang Kristohanon nagpahayag og not guilty sa iyang kaso. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa Balang Kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, gipahigayon pa sa makuting investigasyon ang sunog nga nahitabo kagahapon alas 3:45 sa hapon sa Purok 10A Roosevelt, Barangay Saray, sakop ng Dakbayan sa Iligan, dool sa KCC grounds. Sa inisyal nga report sa Bureau of Fire Protection, 18 ka panimalay ang napiktuhan sa sunog o gituan nga nagsugod kini sa pinuy-anan ni Jofina Rivera, ana sa 20 ka pamilya o 18 ka individual ang apektado. Gideklarar gilayon nga second alarm ang sunog pagsugod ini. Gipasaka sa third alarm alas 3:48 og fourth alarm sa alas 3:54. Meresponde ang upat ka mga fire trucks gikan sa Bureau of Fire Protection Iligan, 5 ka mga ambulance ug upat ka auxiliary units. Gideklarar nga under control ang kalayo sa oras nga alas 4:53 sa hapon. Gitambungan sa lain-laing Homeowners Association sa syudad ang unang public hearing mahitungod sa ordinansa nga giduso ni Konsehal Marlene Yang, chairperson sa Committee on Land Use Plan and Housing Development and Urban Poor. Kini nga ordinansa nga nag-amendar sa Section 3, Section 7 ug Section 8 sa City Ordinance 2414 niadtong 1994 aron makahatag og mas klaro nga mga giya, lagda og program alang sa urban poor. Ang City Ordinance 19-5549 mag-amendar usab sa Section 5 ug Section 10 nga nagtangtang sa mga babag sa pagkuha og housing assistance tungod sa edad og gidugayon sa pagpuyo sa iligan alang sa informal settlers. Sumala pa ni Konsehal Yang ang tumong sa public hearing mao ang pagdungog sa mga opinyon og suhestyon aron mas mapanindot pa ang ordinansa alang sa programa sa housing resettlement sa urban poor. Mitambong usab ang mga representante gikan sa Homeowners Association sa Barangay Dalipuga, Barangay Akmak, Barangay Pugaan, non-government organizations, People's Council, Housing Resettlement Office ug uban pang opisina sa LGU Iligan.
Gi-award ang bakanting pwesto sa 39 ka aplikante sa livestock auction market o laing 39 sa Tambo Market. Sumala pa ni Agnes Clerigo Maingat, Head sa Economic Enterprise Development and Management Office kon IDMO, kinahanglan ampingan sa mga vendors ang ilang mga pwesto pinagi sa pagbayad sa saktong renta, dili magsigi og sira abre sa stalls og ang nakapangalan sa pwesto ang kinahanglan nga mamaligya. Sumala pa ni Luena Romanilios, hipe sa slaughter, mahimo nang gamiton ang mga pwesto sa livestock auction market human na makatuman ang mga vendor sa ilahang rekisitos. Nagtuo si Maingat nga ang pagkapuno sa mga bakanting pwesto makadugang sa kita sa syudad o makabot ang target nga koleksyon. Giandam na sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga kitchen o hygiene kits sa ingon man food packs aron iapod-apod sa mga nasunugan sa Roosevelt Barangay Saray, sakop ni Dakbayan sa Iligan. Ang kit gilangkuban sa mga gamit nga kaldero, plato, habol, moskitero, banig, mga balde o gamit sa pagkaligo. Pasiuna kining tabang nga magamit nga sa mga nasunugan samtang anaa sila sa evacuation center. Aduna usab mga personnel ang ICDRRMO alang sa paghatag og first aid sa mga nasamdan nga residente. Gawas pa nini miresponde usab ang City Social Welfare aron nga pagatiman sa pagkaon o ubang pang panginahanglan sa mga nakalingkawas sa sunog. Kasamtangang anaa sa Saray Gym ang mga evacuees. Sa kauluhan, nakagawas na sa St. Luke's Medical Center sa Quezon City si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaghapon sa buntag, human gipailalom sa overnight medical observation. Gikompirmar sa Malacañang nga gidala ang presidente sa ospital ni atong Enero 21 sa gabi tungod sa stomach discomfort. Sumala pa sa mga doktor, nakasinati si Marcos og diverticulitis, usa ka kondisyon sa tinai nga mamahimong magdala og panakit sa tiyan og komplikasyon kung dili gilayon kini matambalan. Human ang makuting pag-usisa, gideklara siyang anaa sa stable nga kondisyon og gitambagan nga mopahulay una. Loyo sa insidente, nagpadayon sumala pang presidente sa pipila ka mga buluhaton samtang anaa sa ospital. Pagbalik sa Malacañang, nakatakda siyang makig-meeting sa mga opisyal. Gisiguro sa palasyo nga walay angay ikabalaka ang publiko tungod kay ana-ana sa mayong panglawas ang presidente. Gianunsyo sa Department of Trade and Industry DTI nga siyam sa napulo ka mga basic goods sa tibuok nga ang nagpabilin sa gihapon ang presyo nini. Sumala pa sa DTI nga adunay 186 kinatibuk-ang 205 ka mga produkto o 92% sa mga basic necessities o prime commodities ang wala magtaas sa presyo. Mao kini ang gilangkuban sa sardinas, instant mami noodles, sabong panglaba, kandila, tinapay o baterya. Dugang pa ni Trade Secretary Cristina Roque nga giangkon sa mga manufacturers ang mitaas nga presyo sa mga raw materials, packaging, logistics o guban pa. Ni atong nakalabayng tuig usab nanawagan ang DTI sa mga producers nga dili una magpataas sa presyo labaw na sa panahon sa adunay bagyo og holidays. Giklaro sa kalihim nga pamaagi nila kini aron protektahan ang mga konsumante. O karon sa balita sa gawas sa nasod, andam nga magtambayayong ang nasod sa Japan. Kauban ang mga kanasurang miyembro sa Association of Southeast Asian Nation o ASEAN. Kabahin sa pagpanday og mga balaudnon og mo-develop sa artificial intelligence. Tungod niini ang naasoy nga pakigtambayayong gilaumang mo palambo sa AI development gawas sa China ug Amerika nga padayong nag-invest sa AI sektor. Kabahin usab sa pakigtambayayong mao ang pagpahugot sa human resources, security measures ug infrastructure development sa mga kanasuran. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, o sa ka 24 anyos nga lalaki ang nagpahayag sa iyahang kaso og not guilty
ngadto sa kamatayon sa usa ka pastor ug upat pa ka mga Kristohanon. Ang nasong lalaki gikasuhan og 11 ka ihap sa kaso nga adunay kalabutan sa pagpamusil. Nataho nga ang iyang mga biktima apil ang 5 anyos nga bata ang namatay nga adunay bala nga nalubong silang tagsa-tagsa ka mga ulo. Sa kasamtangan, ang nasong lalaki gipaagi og mental evaluation aron masiguro nga andam siyang matubang sa iyang mga kaso. O karon sa kahimtang sa pagbanaban sa dagan sa panahon, ang low pressure nga kanhi kaniadto Bagyong Ada ana kini mahimutang sa 765 km sa Silakang Bahin sa hinatuan Surigao del Sur. O samtang ang makapiktar sa dagan sa panahon ang northeast monsoon, ang Cagayan Valley, Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga, Northern Mindanao, Davao Region, Apayao, Ifugao, Kalinga, Mountain Province, Aurora, Quezon, Oriental Mindoro, Metro Manila o ubang bahin sa nasod ang makasinati paghapon o madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan. Ilabi na panahon sa kapunon o sa sayong takna sa kagabion. Kini epekto sa northeast monsoon. Sukod sa temperatura din sa dakbayan siligan ang kabugnaon anaa sa 19 og ang kainiton musangko sa 29 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:25 ug mosahop unya sa alas 5:51 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligang nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitzan sa balitang lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-isar, kabisaya, Nonoy. Magpasalamat og mingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.